Karong All Souls Day, ubay-ubay gyapon ang mga mibisita sa nagkadayang sementeryo sa Davao City. Sa Roman Catholic Cemetery kung asa nakalubong ang mga ginikanan ni former President Rodrigo Duterte, mingaw pa ang ilang musuleyo. Ano yung reporting Argel Relator? Hugot nga seguridad gihapon ang ipatuman pasulod sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City karong kalagkalag. Doon na say mga canine dog nga nagalibot-libot aron mag-inspeksyon. Sayong may bisita ang mga sakop sa simbahan aron sa paghalad o pag-ampo sa ilang minahal sa kinabuhi ug mga kaubanan nga mipanaw na. Sanglit gidumala sa Archdiocese of Davao kining sementeryo, dunay gipahigayong misa sulod sa chapel sa pagpanguna ni Archbishop Romulo Valles. Today we celebrate paghandom sa mga patay, yes, but paghandom with one important element that ang nangamatay posible, anak kanila ang promise of the resurrection. Sa mausoleo sa pamilyang Duterte kung asa nakalubong ang amahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Vicente ug inahan niini nga si Soledad ug uban pa nilang kabanay nga mipanaw na. Nakalak pa kini apan dunay mga bulak ug nakasindi nga kandila sulod sa mausoleo. Hinoon wala pay impormasyon kung kanos amo bisita ang kanhi Pangulo, ingon man si Vice President Sara Duterte. Sa Lubugan Public Cemetery, ubay-ubay sab ang mibisita karong adlaw. Kamatikdan nga piot ang dalan tungod nagdigkit na ang mga pansyon. Busa, kinahanglang mupatong ug mutamak ang mga mibisita sa mga pansyon aron makaabot sa ilang bisitahan. Usa sa mga miduaw sa maong sementeryo, si Nanay Nelly, nga bisan sa kalisod sa agianan, bibisita gayod sa mipanaw nga anak. Siyempre, kung anak ni mo mahal, mangginan mo, no? Dili ko na mawala hantod sa kung buhi ka pa, mahal yun mo yung anak. Hinoon, sa Tagakpan Public Cemetery, hapsay ang pagbisita sa mga kabanay sa mga ipanglubong, sanglit na plastar ang dalan ug pansyon sa mga minatay. Dali rasab matultulan ang mga pansyon kay nakalinya ang plastada ni ini. Nagkamaayos sila kay pag tigaan yun ako de every month, limpyo ko siya ang palibot. Kanya kanang walay samok. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.